Wait, dati nabalitaan ka kasta. Mamaji original ng asawa. Supay ti kakaasay. Oo. Oh, kasi ano nangyari? Binabae na ikaruba da. Kunwari, agin inom da lang. What? Di lang nasyan di asawa naan. Yeah! Sabi nga makonsensya. Kanagimas mo ti babae. Si kaman ti patay ka di matana. O makita mo ti nangisit ni matana. Pero may ti pulipuligos na. Kitduray nga raw. Halina at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandiyan na si Bakat Andres. Lupis ti sabanan, madepay nga nalnalpas. Marunruno ting. Nagdugtong nga man papalad ang requirement. Natin kirmit madi nga nabagyan. Pulakit hindi. Oh, natinda ti tindahan ni Baka. Madinabwal. Diniyangin ah. Nakaw, lawad dalusan ni Baka. Tulunga man suna. Wow! Bak, tinda ti kubo ma. Madinabwal. Pala na, kore, kasta-kasta lang nga ta. Matatag pa sa relasyon niya. Matatag sa relasyon. Niya mo ti kinalaman ni Jimoy. Basta, kaya mo kayo. Kayo ka na eh. Saka makakuha ka. Makatipid ka tigasog. Niya ta, nakaw, kawayan mo. Nasok ata. Adyo ko makayo nga binalsig. Mabali na ata, basta pamagam nga perme. Sigurad, numalam. Sugdana ka ta. Malpas ko ay raramid ki balay. Kayo ka ta amin. Ata lang te, kayo ma, baka pati ate kubok, iraman mo pa eh. Adi mo ta, kamabay mo. Padawasan na lang ron na lang, pwede kubo-kubaw. Sakto ata. Pag sungrod ko, jay nala akong barbecue. Apay ugeng, di pa nagpanuo sa dila akong nga barbecue, no? Tapi nagsungrod mo. Sabi, madigbalay. Madi ata na asaw, naperdin to dila ako muna, agreklamo di customer mo. Ewan gayam ya. Sa bagay, naperdiano ko ah. Kaya mo pa ikakwarta. Kun ah. Sino mo ti tao nga malinakit niti agkakwarta? Pukan tati bayog, aglako ta. Ni, natumbaga di daduman eh. Wow, sige. Total ka, natangkulan na eh. Di problema, pangilakpan tang road. Wait a minute. Parang guyod ta, isurusur ta. Tanong makarako ta, posible nga awang gumatang. Parang guyaw. Tunay, nagdagsa mo law na yan. Kahit mo kakwarta saan? Kita talaga kasta pagregatan pa lang muna bago ka kumita. Sa bagay ah. Ah, bak. Adi na isang kulong nga bayawg. Dati mo kas na gumatang. Nabibig nga pagkatan ata. Nya, kilo gatangin da? Sangol nga road. Alang nga diretsaw. Ang gamitang dano kang rod. Kaya di namang bukot na. Di ti pangirabilan da kita. Jay bukot. Madi nga di agong na, ikastada na eh. Tano madi nga nasuker. Gusti sa bam. Api talay. Tikab kabil di abot ti agong tinuang. Talay. Madi nga kasta. Dakkemulo na yun. Kaya di dinosaur dakil aja, di ka sa tikab kabil da. Nakakita kang karod ti dati katoy talaga ng dinosaur. Awang might. Ay, may win na ya. Takita na din eh. Kita man eh. Kinapig sa ti angin na kinatumba. Yan. Ayun na. Hindi. Kita man eh. Eh? Nagbulang nga pero yan eh. Kinapig sa maangin nan, tatinumbahan na pa yun eh. Pwede pala ka bining patawat ata, tama din nabuwal. Di ba lang yung mga awan tinayangan? Awan? Eh? Ang padulog na. Wala nga ng boy. Papakyaw matoy na eh. Ne? Natangkala natin bayog mo. Nabaa ka nun. Matigbit na ka ito malansaan. Kapit ay papakyaw ko pa lang. Sitang harap tagpukanin tayo. So, padya kitain ta. Sa bagay boy. Supay aja ya. Kaso matigbal nagpukan tata. Dapat lunes lang. Tapos matibukbukan. May mayat.
Kasjay ka na? Madi mo siguro bukin natin o bukbuk mo laro pa na jagpukan. Nay, matiti pagbaga mabaak. Nya, tara pagkunta ito no dilawon nak. Ki buk kung kunam tumay nga main. Apay dati kasjay ya, dapat ti aldaw natin pinagpukan. Woy, nadda. Iso ti bagbaga na pong kuwide. Sapol man tayo makayo. Uy, gang natin. Ni bak mo aja nih. Sekarang di pala nih. Ito pagtungtungan na kita. Panak mo gitu. Kung magayang tibunan da. Bak. Kayak man tayo parangam. Munaak. Kanya kata, alang daw ata. Uh-oh. Mang bingay ka mo tao, nakadado ata na eh. Ado ay lutwag. Ado lahok ang barbekyaw. Pakalam ko, ang pagsungurot ko. Nagado nga pagdawata, may tipay gamin. Di nga bakit nga niya parangan. Nakadutya mo, mursi ka mo, dumawat ka malang tinay. Pigsamit tama na gito nga duwan. Kayo lang, aga pa kayo upay. Kahit yung nga ilawak lang kanya yun. Ay, madingar bak. Kulatan, nagbiyay kami latan, ni Dimsen. Kakaasin mo lang sulan eh. Kung kayo na kanaw. Tsaka nagadumit ni mabalin yung nga pagkaiwan ita po, pagapaan nyo pay. Uh-oh. No, dumawat ang sa bali, ado pa kami pagbagada kami. At agad problema kanyam ko. Kasanumay, panimot dawa mo. Iso nga ado pagbagada kanyam. Nagado sa palani, turisi ka mo, dumawat ka mo lang. Nakadula agad bagabagamon. Kitag kayon. Isturbo ka. May titungtungan man eh. Pagkap tinagusyo. Gan. Negosyo. Slamo yun mo. Paras ka lang namutang. Sige, parang kayon. Pugi sa bahanan. No, dawat lang, kupay naturay. Mutaloy. Kasi tao tatang, natalsate. Tapos lagi di kabait. Iso pitinat na naturuturay. Ay, wait, dati nabalita ang kasta. Mamaji original ng asawa. Supay ti kakaasay. Uh-oh. Oh? Kasi ano nangyari? Ay, lalaki. Binabae na ikaruba da. Kunwari, gininom da lang. Ah, binartek na isawa na ikumpare na. Saan to binabaay? Oh, no! Madiak sigurado. Yung kaslakas jay. Kumari na kay. Ah, baka madilang pagbibigyan ni Bagit na. Nagbira, gumatal. Oh, nyapay. Malilat ta jay. Dila na siyan jay asawa nan. Kapag nga makonsensya, kinagimas mo di babae. Si kamanti patay ka di matana. O makita mo nangisit na yung matana. Pero miti puligos na. Kitduray nga road. Kimalilat ta jay. Dila na konsensya jay babae no. Anati mapasama kain. Uh-oh. Kapag nga makonsensya, nakatulong pinikumpare na. Eh, pagkukulang na yung asawa na. O, di nang ialadaan ni kumpare na. Hindi na pinanunot aji babae. Kasano no nagapad aji asawa na. Nagsinada. Kasano agad yung beng. Di broken family agad yung beng. Nahiramraman pa eh. Ah, wine. Maling-mali ajay. Kakasi ka yung beng. Sumabuti nga agasawa kay. Baka lungin da. Api nga kalungon da. Kastilangan ng baak. Amin nga about. Del patam. Kanam. Ta, minakaibatay. Puno mo itong tungo na duwan. Kabit-kabit. Punak man ang negosyo. Gusto sabam. Nyanyalati bagbagam. Hanang amamati kanyam. Tsaka hanmit amamin nga babae papada. Dalatati na tino. Naglingag sa unibaak. Madi mo kung makasawa. Pala na Mom. Dapay nabalita ka man Nagsina damit at nga agasawa. Apay ta ko nam. Nagsadot ka no di lalaki. Nadagayam kas jay. Di ba ti normal lang pagapapaanda no kay bartikero di lalaki noon kay babaero. Adi ka no, ay nakasawa sa daw. Sos, kakasimot yung babae. Sumagamin sinadaan sa dumagayam. Nguri ka. Pinakadamom. Sikan samot ti sekretary ti barangay. Ang mom, itibak nga mamartek. Masagap namin nga tungtungan ata. Amin pagtutungtungan da. Apay ti ko nang babae la ti Martes. Oray ba akad da. Han mo siguro amin nga baag ka marites. Win Ta di duma.
mamartik lang. Ngim di na duma, muhat patol. Mat patol nga bagbagan manain. Muhat patol? Di mamaw? Muhat patol ti dasawa na. Isa ba ito yun? Nilalakin na chismusaw. Hala. Sino ata manain? Kamamukha ta? Baman. Oo. Ay, madik mabalin nga ibagato ay. Baka ipadampot dak. No, masubsobram ti agparmaritize, kin dagdaga ma istorya. Ajay, ipatampo da ka. Ngimsak, hanak mamati ti istorya kay. Ngamin, jak pati jak kita. Sigurista nga tao. O kisti sa bambak, no agistorya ka dati, sila ka lasig sigurado. Madi magayang paypayso at istoryam. Joke lang mit ah. Ngamin no, lumablabas aki kasi timang mangay ko nga pagtungtungan da. O kisti sa bambak, pinadayom ti istorya ka. Sigurado, patawang ka damdam kag subliak. Laki kayo ah. Misay, kayo takon. Oh, yatawalis ko. Ay, kung kayo Isa niya. bom. Nya. Atarate alam dim say. Dagdaga mo ta pang 25 pesos lang ata kay amo ngayon ako matay. Matikila ko ato, pag sungur ko di balay ato eh. Nagsayin ka di pata di balayan. Oh, pata. Makapagtataka dim siya na imas metisid si Daimon. Siyempre pumalpal do kat ka eh. Pumalpaldo, umutrabaho. Ada kami pagsa-sideline na. Bagta sa kada pag sideline nam. Da tao, madidak paket extra inin or extra labor lang. Ada orang mga kanyam, nagkutag ka magtrabaho. Tapos mag-ring ka, alas 9. Kasi ka na, pakpul ko to pa yata nga pala. Kamu na tagawid din da, lipas ko agad bubrak to. Siguro, tingin ito kayo. Salamat ah. Okay.